Mga tats, unahon sa nato ni sudan no kay sige ra tag content nga maulihi ang atong sudan, maulihi atong pagkaon. So unahon sa nato ni ang atong pagkaon. Unya na ng mga habu-habu da mga tats kay nga naman tom goods na. Ang among sudan da mga tats, it's kabitse. Oh, ha, klaro na kada mga tats ha. Basta kay pinirito gibutang ketchup kamo ni may balo diya. Pagkahuman na mo gulamoy mga tats, gitagaan ako og isda sa mananagat no. So wala na ako gipakita sa inyo ang among paghabua kay nagdali-dali lagi mi. Samtang gibutan ako sa balde mga tats kay ako na nang ibaligya no. Gitawag ko sa akong amigo mga tats kay iya pa daw akong hatagan. Aw kini murag grasya jud ni. So ni dool ko dito matats kay lagi nalagi sa ihatag sa ako ah. O matats, nakapaman di gihatag. Hatag sa tong amigo matats ha. Ang atong head lever. Oh. Muna akong tinabangan matats. Oh, de. Na ano punta. Idugang din nato ni. Charan. So mo na tanan matats to ang atong isda dira bangsi og balo na. So mo na gipanghatag sa ato ah. Matats, ato ni ibaligya kay daghan na po kaning sudanan ni. So ibaligya ta niya. Napa mo koy sudan sa balay. Ibaligya tanay kay siyempre ang atong pamugas, ang atong estudyante, ang atong balon, kuryente, tubig. Oh, di ba? Ana tirada. Layo-layo pa ko motor mo tats. Na natin nadala nga maayohon. Oh, ha. So mga alas 8 pa mga tats. Tod-tod mo ulit na ko ani. Kay ingani man ning pangwarta diri, sayo maghabwa, sayo pud mahuman. So upat ka bangka among nabuo mga tats no. May kinisaka gamay ang presyo. Pag abot ako sa market matats, akong i-display akong bangsi og ang balo no. Karon kay minus man ang palit, manghilamos ta matats para mahalinan pud ang isda. Samtang nagpadulong ko didto. Amazing! No! Wala ko isalaan na ha. Manghilamos lang ba akong toyo o diri kay para mahalin to akong isda. Unsa man na to na naagyan man jud na sa kamera ang mga dalaga dia or gwapa ha pud ato. Kitsa man to. Aling pangawan la ka. Adto ano to imong isda dito, ibaligya na to kay wa patay income bisag piso karon mga orasa. Samtang nag-video kay matats kay wa pa lagi mahalin ang atong isda kay wala pa koy lingaw. Ako na tong palungon ang kamera kaso. Ryan TV, shout out ah. Lagaw. Shout out na Maria Juana, Pilipin Katimbangan. What's up na? Follow for more. Matas mga viewers ato na mga kauban na dire. So ingana ni panginabuhi diri. Taba yung kayo ni diri basta naka sa sulod sa Peaceport. So ingani ni maninda diri. Kusog yung palit sa barilis matas tanawa. Pwede ka pwede sa kilo, 2 kilo or 3 kilo. Oh. Panutan sa balay ba? May paning ila kay kusog ang palit mga tats kaning ako magduha na ka oras og display diha wa pa jud in taon mahalin no kay nganuman ang mga barilis jud ginapangita sa mga tawo karon or mao jud ilang ginapalit permanente. Tan-awa sila puro barilis ang ilang ginapalit mga tats. Og di magdugay mga tats nahalin na jud ang atong bangsino kaluoy sa Dios mga tats tag 50 in taon ng kilo. Ako na lang gihatag kaysa mahapunan kog display diha. 4 kilos ang atong isda mata sa tag 50, 200 atong halin no. Og di magdugay nahalin na pud ang atong balo no, tag 50 gyapon na. So 3 kilos ang atong balo. So overall ng mata 7 kilos. So matats. Mo na to halin. Sumuuli na ko no. Kay naghan pa tag trabaho sa balay. Nagbilin lang ko gamay og sudanon dero. Sumulan to. Sa nagtanaw diya iliyog na lang tag share. Salamat sa mga followers. Hoy, take note na ako ano sa inyo matats. Naano po tayo video nga nag-viral karon. So ipakita na ko sa inyo unya no. Unya na ko ipakita sa inyo makauli ko sa balay. So mula sa tumata, sumpasin ako kay sakit akong init. Thanks.